Paguma sa kabukiran may usa sa mga labing kapoy nga trabaho kay kinahanglan aduna kay igong kusog aron ikaw mulahutay. Apan unsaon na lang kun ang imong mga kamot nga gamit sa paguma adunay diferensya. Posible ka ha? Kana ang dunga natong sayran sa report ni Mark Reggie Abella. Kini ang inadlaw-adlaw nga panikay-sikay nining usa ka mag-uuma gikan sa Calatrava, Negros Occidental. Sakay sa iyang kabaw, andam na si Daryl Bonghanoy, usa ka PWD farmer nga magtikad sa Basakan. Ang mga kamot nga unta gamiton lang pagkupot, panghikap ug uban pa nahimo ng tiil ni Daryl sukad pagkabata. Sigud pa siyang amahan nga si Danilo, gihimugso si Daryl nga walay mga tiil ug daw gilihan og takyong. Apan bisan pa man niini, padayon siya nakigkumbati sa kinabuhi aron makatabang sa iyang pamilya. Mensahe niya ngadto sa mga kabatanunan, ning kamot lag maeser kay ako ganay nga anay ganay nga may kapansanan nguha gi kong ning kamot nga katabang sa kong mga pamilya sila pagka nga kompleto nga kaya kay nila dapat himuon gina nila pud sir kay dili ba lalim nga makita atong mga ginikanan sir nga nagbakabaka may sa obra nga sila nagpatawhay ra. Gilihian man sa takyong si Daryl gumikan sa iyang body deformity apan siya adunay kusog og kaligon nga sama sa kabaw nga kaabag niya sa matag adlaw nga pag-uma. Samtang karong Lunes, dungantang ila-ilahon ang pintor nga nagpaluyo sa nag-viral nga painting nga lumad nga taga Laguna. Busa ayaw si piyata mga kapuso matag alas 8 sa buntag pagkahuman sa unang hirit ang GMA Regional TV Live. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.